Piste, dyan yung kabataan na nahurot naman akong santol. Unsa ba akong buhay maayong buhaton na ni? Barang naman na din eh. Unsa pa ni Malaya ni balik bawa ni. Mayo, mayo. Kinsa? Oy, unsay tulong nimo daw? Ang kuha na unsa ko ipabarang. Si Kinsa man pud na. Diha man ko'y nangawat ang santo. Ah, mao ba? Unsa may imong ganahan atong buhaton ani mga tawhan ha? Ang ako ra matagam ni sila. Piste. Sige. Sige, basira bagulbol diha o atong barangon eh. Unsa imong ganahang ipadapat ani? Ana kay katong manika atong tusok-tusokon gud. Aha, mao ra din ha? Bintot ha. Dali. Unsa man boss bungoton? Asa tong manika? Ano ra boss? Gaya. Bale. Kani Pagpili. ako bunguton. Ako tong susukon ning mata ani og ilong. Still kahuya ni. Upo ni akong kutsilyo nga bay gamaya. Nakalata na pagkabi ni uhulog ni Ro. Mate, kalamunggay tuod. Asa ba ko mga kalamunggay ane? Sige ra. Uy, na may kalamunggay dire. Mate dire ra ko mangawat. Dito ne. Diba? Uy, naidamang! Oh, mama, asa ada ko? Ako na! Peste ka! Ako nandamang! Tagilan, ikaw mamaran! Mama, sige lang ka! Ulit ko! Wala! Wala akong saging o nangalata na. Wala na hinapon adto-adto. Ako sa lawan ng ipyuhan kay pamungot naman eh. Pagkay ka mo usok na eh. Este. Yate! Pangag naman na niya ako suntang. Liwat naman na ako ni. Pister ako ni. Tinuod po ni ako tugsukon ning lubot ani. Ayate! Mapuka kang tawhana ka! Tinuod na! Dili ka mo to, oh? Lantawa dire! A few moments later. Ahaha, tinuod gud di ay. Tagam na gud mo ron. Bulian ako ni tiil ni. Og kaning kamot. Gi! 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 Dati! Dugay itong kalamangguyang na! Ang dugay ito eh. Ibali, dugay ko? Gi! Gi! Dati! Ibali ko tinuod ko! Kato na po ko sayo. Katoy mong gibulong! Di ara! Ah, naara di ay ne. Naara! Mao ne ako barangon nang dito na. Libato na ko imong mata. Adi apay usa. Para mas mangatol ng imong kaaway diha. Mga tol na ni siya, kabalos na kukuan eh. Uy, doon sa naman ikaw, daga naman ni kayo. Patay, di po katuning. Pero ako nakita na itong aging adlaw nga na sexual activities. O kato ba ning dalaga nga sexy kay body ang nakita. Okay, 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 kayo. Okay, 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 okay. Kailan ako tumawa. Ah, negro, mo na yung damang wire ako sige na sa mong mama. Ni JJ man mo. Bago di ka ron. Ayaw. Sayo, usawa man nato to. Alitse! Ngano imo ilapay? Hindi nga magamit pa ni. Ay, Ay wala. Gamitan na. mao din ni ikatulong balarangon ako ha. Bantay kani harap giagot ane, kani buhok ane, ako ni brown ni. Be, pasakyuro ni. Uy, Yati, nausa man ka. Uy, dagol. Ato, ato. Oh, mama ninyo ay nanin pugo. Oy, ano naman mo? Ano naman mo? Unsa man sila? Muda gani ipabarang. Unsa ang pinahinga po ninyo? Ikaw, naunsa naman pug ka? Ako kay no. Tingala, ako na Ikaw, unsa. sige na pug ka tiyo. Naunsa man ang imong kwan? Dako na. Naunsa naman mo? Mo tong gipabarang sa akong buhok. Basil. Kinsa man ang pangalan ana? Si Mamuton. Yo, usaw man ako ni sila para maani diri pangayo pa sayo. Kasayon, suhira ko. Come to papa. Come to papa. Asa ko ng balaya niya. Ang barang dahil din eh. Kapan ko. Ne, Hindi mo na. Sige, mong tawo. Kapan ko. Kana kay Palit akong boss. Dati diha. Salamat kay sa imong pagkuyog nako ah. Balikan na ako nato. Tabangi ko! Ha, tagam na ko mo. Butuo na ka na ko! Mubayad ka ron! Mubayad ka! Ikaw di pang gabarang ako, yo! Nangawat na ba yan ng santon? Patay, ne. Padaplin de de. Maigo kay ka. Wala. Kamo diri kawatag santon, piste mo. Mga salbahes mo! Mga salbahes! Dali, kunin mo yung ay abi kay ako tong gasag ka ato imong santol. Di ara gag yaga nako. Unsa man, atong pasayloon eh o dili? Kay ato ning ligpet. Ay ay sa. Ako sa ni Pantoson. Ako sa ni Palunod. Matay, yo! Kasi luwa na po ko, kay Igo, labi kong nangawat na lang pangayo. Ako po yo, kasi ako po ko kay sa luwa po ato kay isugor biya ko ani nila unya. Ako na mapaaka na naman akong itlog og na akong lagay. Bisakita kayo tong mga maligas. Matay no ko, gakiyot-kiyot wa po ibong kuan na nimo ha. Pastila. Nya kamo mangawat pa mo. Ay panambalin na sila yo. Tambalan! Tambalan mo! Ala, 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 pang-oromon mo! Pang-oromon mo niyang gabi! Uy! Salamat! Kumatalata na ko ang ulog, Iro! Salamat! Yo! Salamat, Yo!